Kumain ka. Gutom ka. Gaingon ko sa akong live nga. Kuan. Dili na ako mga saba ning mga dingding, mga putahan. Kaya palayon sa nako sila kasaba. Ganyan na, paabutan mo din, nakasapan lang po na ko. Sabi mo ko makapahulay. Kaya, itlog akong sudaan. Itlog sa buntag, itlog sa udto, itlog sa gabi. Itlog sa kadlaw. Pagkawas na ko ganyan sa sala diha. Kanya akong alaga nga usa. Ingon siya nga. Kanang wa na ko nagdalag burag anab kay nahurot na lagi na unsa man ni akong kilay. Daghan akong gihimo nahurot. Kay ni uli man ang kuan. Unsa na mo kalaga ang dentista ni uli. Ni ganahan mo kay ito siya sa akong tustos ni Lolo Jose. Karon akong gihimo gidana ko tanan dito. Tus bahal. Dan una ay sobra. Ako nagdalo balik para sa iha. Ginoo ko kay nahurot man na. Ako nga. Kanang maghimo na lang ko uglain or ugma na lang ko maghimo. Ang ko sa inahan. Inahan. Sa nga dili. Gihimo ka og magluto ka karon og kuan. Bisamil. Yung alas 9 na sa gabi, maluto og bisamil. Hindi po pas biyahe. Nag-okay na lang ko. Na lang ko ni kuan. Ingko na alas 12 pa na mahuman. Bisamil, gidugay magkuan kag karne nang gahi pa tong karne. Sa pagkagkarne daghan kay pusiso bisamil. Balik sa 12, makulat ni. Kamatay, matawa na. Ito. Karon na, susi na kapin. Igutom ko. Masaban po ko sila. Masama ni sila, eh. Hindi pong patat sa biyahe. Ito, hindi okay lang. Awat na mahimo. Luto lang dito. Kaya nga sa dito. Kapo, ako. May bulang ka ang siya. Wala mapti kasi dos eh. Ibanatan na ko bayo. Wala mapti na gini dos ron. Ay, hipos pa ma'am. Hipos pa. Malimpi pa. Matahan na pa ang siya lutunog ma. Ganahan mo slag maay sa akong kuan. Tustos ni Lolosi. Wala ko ka-video kay kuan ka ng hingan ani. Tanta wala ko ka-video sa tustos ni Lolosi kay kuan. Piti na akong bisya sa akong kigol ganiya. Hindi na dali yun. Piti na kahanag mo. Sa kalirong dako. Yun ba? Nagi pa na mag-video. Puho na lang kung gamay rin mo. Mga maning dahon kay maayo ni sa lawas.
arugula leaves ni siya or rocket leaves. Nya. Tawag na ko sa Bisaya hagonoy. Mura mo hagonoy pud. Lami uy. Maananda ka? Nangita na yun ka. Managi ko. Din paspasan ako ng kaon karon. Hindi ko gutom. Ang sinaw na gid ang plato. Pwede na di ibasan. Limpyo na kayo. Samsa. Wala ngalan. Nawala man ang ngalan oy. Hello na lang yung tanan nang pigilista ganiha sa pubusa. Naman to eh. Ay, hello na lang yung tanan, daghang salamat. Hello kay Alita Carbuag. Be strong lang diha bay ha kung unsa man na imong mga gipangbatsyag diha. So salig lang gid sa kitas-an bay Alita. Kaya na nimo o nakaya nimo ang mga pagsulay sa imong kinabuhi ani mga miaging mga adlaw bulan umaga tuigan. Hinumdumi lang nga kani karon muha sa ding malagpasan tanan. O kilo na lang yung tanan, daghang kay salamat. Ampi muli kanunay ani God bless. Pula na kayo akong mata katugo na kay ko. Kinahanglan sigaon metahan iki pa panahon mag-duty. So salamat yung tanan. I love you all.